So mga igsoon, unsaon na to pag-apply kining panultihon nga the old has gone, the new has begun. Kaya importante maning kani gid mo importante aron nga magmalampuson ka sa imong Kristiyanong kinabuhi kay inani nga pag-apply nako sa akong kagalingon. Kadtong milabay na ko nga mga katuigan, 50 na to katuig. Wala na to siya. Dili na to mausab unsay nahitabo didto tanan, dili wala na ko i-control ato kay naan human naman to. Pero ang mga negatibo nga effect sa kinabuhi na mga atong mga pagmahay, mga kabingkil-bingkil, mga hugot unsa pa na diha. Ato na tong ilubong kay matod pa na milabay naman to. Ito na tong walaon na to nato sa tong kinabuhi. O himuon na to nga nahimo na tang brand new nga tao. Although brand new ending na siguro kung taas na edad, pero always gina-change ang atong kinabuhi mo ni gisulti sa mo ni siya ang right nga pag kinabuhi. Always gina brand new nimo imong always ka-change ang imong kinabuhi nga ka-change sa imong kinabuhi. Imong kanunay biyaan ang old nimo nga self. Kay kung imong i-continue ang imong old nga self nga dili gyud ka magmalampuso, di ka magmalipayo, dili po ka magbabungahon. Kinanglan nga imong ikuhaon ang full benefits sa gihimo sa transformation nga gihimo sa imuha kinabuhi pinaagi sa gahom ug grasya sa Ginoo. Or else mo stack up gyud ka sa imuhang mga mo nang makita nimo diha sa Facebook, puros mga hugot, puros mga maymahay, puros mga kasuko, puros mga kwan. So, kana siya normal na siya nga mga experience nato ni soon. O nga ni everyday mo nang struggle nato. Pero kung everyday ato pong i-fight ang ato ang transformation, mo nay mag-sit free nato sa tanang mga expectation nga kung dili ka nani, dili ka happy, kung dili ka arrive og certain condition para nga mahimo kang happy. Always dili ka satisfied sa imong kinabuhi. Dili ka magmalampuson sa imong pag-enjoy sa kinabuhi. Tungod kay ang matag usa nganong gitagaan tag kinabuhi para nga ma-maximize nato nga kinabuhi. Daghan kayo ang mga definisyon ug usaon. Balibog ta pero kanilang dinhi lang ta sa kaning personal nato nga pag-grow. Personal nato nga pagtubo. Kung dili nimo ma-transform ang imong kinabuhi, dili nimo matagaan og new beginning, biyaan nimo tong karaan, di ka mo grow, ma-stuck up ka o stunted gyud ang imong dili nimo maximize ba ang kinabuhi. Kay magsige magkagpabilin sa nagpuyo man ka sa kagahapon. So, mao ni ako i-share karon ang hinaot ko nga makahatag kini og leksyon sa atong matag usa kanato. Ako nagampo nga matag usa maka breakthrough sa ilahang lain nga challenge kay ang mga challenges sa kinabuhi ug ang imo lahi man ta pero pareha ra ta nga giatubang nato ang kinabuhi sa reality so pero ang reality nga life is difficult ato nang maka-go through ta na pinagi sa atong ma-transform atong gulingon atong mapabag-o atong kagalingon dili ta magpabilin sa mga kagahapon o magpabilin sa mga negative nato nga mga experiences. So, salamat sa inyong pag uban sa ato ang programa o ang Dios mga panalangin kanatong tanan maayong buntag.